kau sama dengan mereka kuduran. Ina na yung tanong ko sa mga paditanong na tanong yung kaya weekly seminar tanong yung kaya seminar tanong na yung ko ba pagkalakap tanong sigo muna ang umanda na yung mga soal ba na di tanong di seminar insyaAllah bi'idnillah. الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Pagandairon na biyanto kita ng Allah subhanahu wa ta'ala sukalamo lang manubantugan na pagalindan na raku Allah subhanahu wa ta'ala nang siya lawatan tanong sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mga pagariyakat sikwaga ma-Islam ayan na itataros tanong na agyan punto adita nung ikapamagusaya o okit-okit agyang kutwa sambayan. Agya kaya miya kadua seminar amipos na ayan na piyamagusay tanong agyang kutwa sambayan ko mga syarat o sambayan. Pagdating ko si Allah subhanahu wa ta'ala ati anong tanong na niyo to nagu kiyakuha niyo sa daawan agyang kutwa kaya pamagusay tanong sa agyang kutwa mga syarat o di nasabaan o mga syarat o sambayang ayaw kada kalian na siya utiman. Ayaw kada kalian na siya utiman. Giyang kutuwa tumalundog sa giyang kutuwa mga syarat na pagusay ng mga ulama at tigiran na babun fi adabil mashi ila salat. Ya kaya mga ulama tanong na daira ng tundugan agyang ko ito kapugusairan ko syarat o sambayang agyang ko ito mga rukun o sambayang ka inalatiran no agyang ka iya paman na mga ulaw la amapiyas agyang ko ito kasong sa masjid na isa mambuhay apaman na bagana din tanong agyang kaya mga adab ang bilang ataw ating tanong igiraman o tuwasotaw na sa masjid iya kaya paman na kang bilang ataw sa o di na kanggelab tunay mga adab kang bilang ataw sa giyang kutuwa kasong sa masjid na sumanga ulama na bigan nila naya sa satima na pamintuan sa giyang kuto akala iya nikipantag. Naman ito. Biya kusiran sa taruto. Agyan ka iya
mga ula-ula amapia ko kasong sa masjid, kambilang atawati utano. Saya nutua may tuturo to, nagyang kutua kala iyan ikipantag. Kailangan na mapaganad tanoy ang mga pagarya. Nahihirapan nga na itay niya kung nagabiya ka iya mga dadabiatan bukas mo sa masjid na ayan na kepikirtano nagyang koto antunay penggelabakan o tao sa nagyang koto kapsumiya sa masjid. Dia koto abang buka pelala kau niyan. Apakah tunu-tunutan ulun na pia-pia? Nagyang koto antunay mapia tuna ini betah dagiang kotu atau sagiang kotu kasunia sama segitu bamapi agiang kotu akan gugaan kagira awan ada kesimata si kumanga pagaritano lagi duban yang nakakateda amas segitu agiang kotu kapsunia no oi na anto na mapia sifat nagiang kotu atau na ugiang kotu apa kampang ilay-ilay sagiang kotu kasun sama segitu. Nagugyang ko ito apaman na makasusutaw sa masjid na ito na ipanggilabagan niyan ro. Sa pagalintan na insyaAllah kebagan sa usayan. Asara di ka no turatun. Asara di ka no turatun na insyaAllah na pagusay tanong piya ang kaya mga dadabiatan amapia sa giyang ko ito akapsumutaw sa masjid. Giyang ko ito kapakasulyan sa masjid tama sa giyang koto kapakasupian tama sa giyang koto kapakasupian agiyang penakasup nana kailangan din na pusay tanong way kailangan na pusay tanong agiyang kaya babukas na di ko mga ulama tanong giyang koto muslim Sutitu-titu Muslim na mata sa kaniyan na kailangan niyan din na importante sa ginawa niya nagyang kuto kanto kawin niyan mapagana niya nagyang kuto mga dadabiatan ula-ula amapia isusubu kau to naman ito kenapa mo pa man na ula-ula amapia kagi pa man na isusubu penay si kuwagabatan ng Islam. Agyang kutu mga dadabiatan apang gilbukan agyang kutu ataw sagyang kutu adan yang penakapakasumbayang sama nuto na yang kaiyakan bilang ataw na penggilbukan tanoyan na una anayaw sambayang dan tanong ka na makasumbayang na bilang ataw tanong na mga muslim sagyang kutu akintin dengan tanong si usambayang lagi paman nakapiyaw agama tanong Islam agama ataw to agama antara tu kapia kalbi niyan nagu tiaguan niyan sama lay arga susambayang nagyang kuto penapaman na iatagu niya nun sa arga amala na ini sugu yang penabilang atawa nagyang kuto apaman na kitindagan sa nagyang kuto asambayang nah tigo mga ulama agyang kutu akapagana dar utang na hindi gitu ni din yan di ka preparado isti'dadan lahat paman na sukul sutaw na din yan di preparaduan agyang kutu asim baamala itindagian iya manarya sambayang na usabutan tanong piya-piya na paman na makanal tanong agyang kutu akala iya niyarga na mata nari mga pagarya kapaman na sumangataw nakataguan siranon sa anungun. O pamagum ayaw matatago sa iku pamikiran o Muslim nagyang kuto paman nakaturo kunabitan wa Muhammad susambayang nasilatul abdi ma'a rabbihi gina ni sumpatan o tawag usukad na yan Rabbul Alamin namata naman na rin mga pagariya kaya paman na ginang ipaguyatan sa iku mga ginawatan na kaya taguan tanong sa arga naguano kung sa kaya kaya sampay kaya bisa sampay ang nagina ni sumpatan uniksyonan wala amuso ori paniyan
Na umas siapanan na minta terus nagyang kutu kapag susumpat Allah harus uri padia. Ugay na under ni kada ana nakaputulanan under ni kada usam yang na miya kutu lagi yung kutu sumpataan tawag usukada na niya na Rabbul Alamin. Naman ito agyan kutu paman na kalayarga agyan kutu sambayang nagina ng mga pagariya. Tigo mga ulama pagadaling tanu agyan kaya mga dadabiyata na mapiya kaan tanu di ka preparado agyan kutu paman na sambayang. Kagi iso sambayang at tigo mga ulama na ibadatun azima na padanan sa agyan kutu miya makalala asimba akailangan agyan kutu tao na di niya di ka preparaduan nagupaman na din yan di kamgalabakan sa mapia. Lagi na ito sambayang mga pagariya. Apaman na sa katano sa mga tao, mga Muslim na isusuguro katano agyang kutu at itano di ka preparado. Apaman na dapat na mau magyang kutu sambayang na mga pangimpusan tano daluan to na imapia suwan tano. Sagyang kutu akap sambayang tano. Tigo mga ulama inuto nakagian makasuldag yang kutua Muslim si iku sambayang sagyang kutua paman na sifat bentad atan tudin na kumapia tanto din na kumapia ay mana nagi kaya sambayang nakana bagiya besta-besta agi kaya sambayang kana bagagi paman na sambayangan na sadu sa suwan na kay importante na makaumaka sa masigita. O di na sabi sa leader na ka-importante na makasuha sa masjid. O di na anto na ipaman na suha na kasangyan o takap suha sa masjid. Importante makasuha di. Yang kaya sambayang na simbay niya mala kailangan din nagyang kutuan itanong ka preparado ito. Kailangan din nagyang kutuan itanong ka preparado. Kau pa ma kung tarima wallah yung kutuan sambayang kay itu di paman nakapagasurga agyan ko tuwa tao. Kung babitari maawaman sambayang na. Miya dinikado agyan ko tuwa tao sa kapakaman niya sa alungan ako. Nah, tigo mga ulama, apo dan tanong, agyan kaya paman na mga danabiatan. Si Itano'y pun sa agyan ko tuwa paman nakasunod sa masjid. Tigo mga ulama igira sutaw na pulalakaw. Agyang kutua ka pulalakaw niya nasunod sa masjid. Kaan niya namitindig agyang kutua sambayang ma'al jama'a sa beradi mas kaniya. Na isa pa na paman na bigan uang matano Islam sa arga agyang kayakan diuma. Tigo mga ulama agyang kutu akap pelalakaw niyan na kailangan na matatang sa ginawa niya agyang kutu as-sakina na kadagana wawakar nagugyang kutu at tigsan wa ayang betuan sa sakina agugyang kutu awakar nagyang kutu kadagana. Nabuti ko mga ulama kain tadi. Naman ito. Na basta agyan ko tuwa tao na bibilang nga tao. Nagyan ko tuwa tinitan maing tada tao. Na isa na napaman natin kong mga ulama. Apapalagaya na mapiya sa agyan ko tuwa kasunod sa masjid. At titakan agyan ko tuwa tao. Sama na yung mga pagariya na miya daun nagyang kutu akang dugaan. Aku gyang kutu atitan di mga tadisauras sa gyang kutu akap suliyan sa masjid. Sugi pa ganay sa gyang kutu apaman na adab. Dadabiatan sa kasunod sa masjid gyang kutu asutaw na igira asun sa masjid apsembayang Al-Jamaah dati mga ulama kailangan na matatago nagyang kutwa sakina kaingtad agugyang kutwa paman nakatagana. Anto napan dati mga ulama awagad kul basar
na kailangan na ibububa yang penagyang kutwa pangilailayan yan. Paman na yang kutwa Muslim na ibububa yan na mata niyan sa yang kutwa kasama sa masjid. Nakam ba di pangispat, ha? Adi nito gede sa yang kaya mga dato at tingnan makapangispat. Ayira kuan nanda mileng yang kutwa mata niyan na natin tangan niyan na kepakai penapaman na yang kutwa kailayan na miya kasubra yang kutwa katatantangin niyan. Na diyanan, ayaw ko na mapiatin mga ulama na gadtul basar, ihira sutaw na sa masjid, na magumutagyang kutwa kakapaman na katagana na ugyang kutwa kibubaan sa gyang kutwa panginailayan. Nagipaman na gyang kaiya mga mata, mga pagariya, na inumiano isayong mga ulama, kagipaman na isa din na mala, kesukat yan na kandusan na iya kaya mga matatanong. Kaya pa man na upun di makontro lagi ang kutwa tao, upun yan di kamiliki sa iyang kutwa pagilayan yan nun. Kasi yan umiilay sa iyang kutwa di mapi apagilay na yan sa iyang kutwa tao. Naibububa ko ng mga pagadi ang iyang kutwa pagilayan. Kenapa bantalo buka isang puluh tagi yang kutwa bantalo buka pengilailai. Nah, anto napan? Nanti mga ulama wakaftu saut. Na penulong penapangay ito na giyang kutwa hadro. Ayam mana na kanaba di pelali sa giyang kutwa tao. Akanaba umani paman na mabalakyan na teruk-teruk. Ay mga mama, kataya kaya paman na miyaw maswa ka to, sunod na gano'n. O di na sembuyan kan, kenapa kung di pelani sa giyang kutwa tao? Kenapa niya napupa lagi ang kutwa suara niya sa giyang kutwa kapsun niya sa mas? Isa na yung mapiapaman na kambilang at tawag yan kaya babukas mo sa masjid. Apaman na sumiswang ang mata ng Islam, na katigyan, apaman na sutawas mo sa masjid, na tetak na, nagupaman na ibubagi ang kutwa pangilelen, na kanang paman na kumeragat na giyang kutwa tao. Kaya berubah ia lagi yang kutwa paman na kater yan. Na penurut natin mga ulama lagi yang kutwa wakilatul iltifat. Apa kaya itu lagi yang kutwa paman na kan dingi-dingi lang. Naman ito. Paman na di ka niyang panapakapungilay-ilay. Kaya ka ba yan nasa ba? Natingin ako ka panidingi-dingi lang. Aba benda na kadingi lang nag-apaman na makasunod sa giyang kutwa kasunod sa masjid. Apira-piray paman na suno sa masjid, nakangi paman na lamun din na pilay niya, nadamilay niya na miya ka-istapon, na di mo din makasunod sa masjid. Kapag na miya balak yan na paman na ginawa niyan, na miya kang bitira isiran sa malo mata sa istorya, nagyan lipatan niya ng iyong untuk kapsumiya sa masjid. Ayaw nga na mga pagariya, na suwaga no Islam, na ini suya naging kutwa kam bilang ataw nagupaman na mapya agal magsabi ang kutwa kam sumutaw sa masjid. Na ina ni tinudan tano. Ayat tinudan tano na kailangan na ina sumutaw sa masjid na paganayron na matataguro ka tano ang iyang kutwa. Kat tumaanina. Kain tadating tano. O di nakatagana, miya daw nagyang kutwa kagaga, ano, ubatan mo di gaga, namay na dita no di gaga, na miya kada putano sa ato, no di na pamanaan to, nasan minidulas tano na, batano na miya nga nalapo, miya nga sa sanila. Kailangan na asakina. Aw pa ba kaya kabaya ka pagariya, naraot na nakagiyang kutwa, takbiratul ihram, nadigap subta giyang mga oras ka. Paman na 10 kami nutos, 5 kami nutos na sumad sa masjid. Ubagagi paman na kabaya ka, mahabul ka agya kung tuwa takbiratul ihram na aya ka suba sa masjid na kamatan na, mustahil pa paman na, ubagaraw tagya kung tuwa takbiratul ihram. Agya kung tuwa kanta na, ikadua asifat amapya na ibububa agya kung tuwa pangilaylayan. Ibububa agya kung tuwa pangilaylayan. Nah, ikatlo lagi ang kutwa api lagi ang kutwa suara na imbuba. Oy. Kenapa ko paman na kumerakan lagi ang kutwa tahu sama na suara sa lagi ang kutwa kasumiya sa masjid. Ayay ka
Ikapat, udi na ikalima nagyang kutua killatul iltifat. Apa man na pagay ito nagyang kutua kadingin. Dia peninggi din. Kamay na paman na, miya kadingin na ka sa libapiya, na napaman na, di budi na miya taros nagyang kutua kasuga sa mas. Nah, ayat dalil nagyang kutua miya aloy sa hadith. Amata ako na sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pidruyan. Idza uqimatis salah wa fi lafdin idza sami'tumul iqamah famsu wa alaikumus sakinatu fama adraktum fasallu wa ma fatakum fatimmu. Dalil agya kaya paman nakaturo nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kailangan nagyang kutua kata kena pokasong sa masjid. Tigo Nabi. Igira tigo Nabi kiamatan. Ayamana na subilal na kiamatan yan guminarawa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Tama sa? Paman nakapusan yan. Nah. Sigo pedala agya kaya hadith na tingin na idha sami'tumul iqama igila amiyan nagyo sukamat ati mo nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kutua kia naganiyo sa yang kutua kamat nati ko nabi asung kalu sa masjid amat tatagur kanu agyang kutua kainkan nagugyang kutua kat nagana. Naman ito sulus mo nabitan wa Muhammad ibitero. Ayira asunganu sa masjid nagumian nagyo sukamat nasung kanu din sa masjid at tetakan na kanu. Ino to at tigo Nabi kagi sadun sarautan yuron pama adraktun sadun sarautan yu si iku sambayang napasallu na sumbayang inyo. Ayaman na oromiyot opama ko luhur ap sumbayang anaka na oayariyot ako lupama napatakarakata sumbayang ika. Upama ko kaya riyaw takaw nadukara kata sumbayang ika. Ono takan jagi ko to pama nabi sumbayang. Wa ma fatakum fatimu nasadin sadan yurum rauta nakum palituan iwati udabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa menari pawing mga pagari agyang kutu akap kuri agyang kutu akaw. Kagi paman nangana paniyang agyang kutu asambayang. Ayang yang pawing agyang kutu paman nadiga-diga-diga. Maka makasama sigit na tumiyang binagana. Dingka din na kebalas agyang kutu paman na beti anak agagi paman na sulidaka na paman na kunta ka na udugan gawa ka sa agyang kutu paman na kiyang gaga anak asumu sama sikit. Gitu di mapia. Oy, kabagyan kutu paman na sutaw na sumiyong sa masjid. Miya nagyan kutu kamat na sumiyong sa masjid. Na minumbat agyang kutu ataw. Nasamu sariyaw tiyan na pisumbayangan yan. Nagyan kutu paman na danyan rauta ko. Kaya kalarak ato sambayang nabi din yan na miya kasumbayang agyang kutu. Nagupaman na biya sa agyang kutu paman na kaya pakasumbayang yan. Nagina ng mga pagariyakan si Kuwaga Maestra. Kaya din ang mapiyak nagyang kutu paman na kapalumbat igina manutua sumutan sa masjid. Nagu katatago na katano agyang kutu akatagan. Ubat tano ding gagaan. Ubat tano ding gagaan. Kapira-pira yaman na niyan na tawa ding gagaan. Abad na miya disgrasya sa agyang kutu din niya ding gagaan. Na ayat na mas taralabi na agyang kutu subuan rakatano unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada panadali lagi ang kutu akatano unabitan wa Muhammad miya panutulo Muslim. Inna ahadakum idha kana ya'madu ila as-salah fahuwa fi as-salah. Matana ti nabi agyang kutu isarkan. So Muslim ama pipikirian agyang kutu sambayang agyang kutu akapipikiran yan. Nagi itu dinikata tambian mo sambayang. Naman agyang kutu akapiyan magkamatalo. Ayaman na niya na kung kasawalay ka namiyan nagkaagyang kutu akamat. Namiya pikirkan nagyang kutu sambayang tiga paman namiya magyang kutu wakat. Nagyang kutu paman nakasuga sa masjid. Nagyang kutu kapinalakaw ka na matataguan sa sambayang. Ayaw man na matataguan sa nagyang kutu simbol si Allah subhanahu wa ta'ala. Narin na kailangan naking mga pagari ubat talo di gagaan. Da ako gagaan ang tanoro nagyang kutu paman na kapakalulong bet nagyang kutu kasutan sa masjid.
nagukai patatanong sa giyang kaya suwan rakatan agama tano Islam na yuti mapiasi rakatan. Yuti mapiasi rakatan yuti paman na kakukuatan sa giyang kutua balas amal. Tigo mga ulama ama balu ya tigil na giyang kutua kasuka sa masjid makakabalaga. Paman na Gemo to ay nalu italo kagina gitu sutawa da makakabalaga sa masjid. At tigu mga ulama kailangan na makapululumbot ang iyang kutwa to. Ugay na inalu yung mga ulama na tira na mambalo yung iyang kutwa kapsunga sa masjid, di ka di makapangabalaga. Tingnan mo paman na sembut sumung ang iyang kutwa tao sa masjid. Di ko mga ulama, kaan na marao tawag yung kutwa takbiratul ihram. Nito diri ka takbiratul ihram. Ano ka rauta? Agyang kutwa pagampaganaya takbir o ima maginan su takbiratul ihram. Nabuan ka rauta ating mga ulama, agyang kutwa sambayan, adiuma siku pagampaganaya kitindig nun agyang kutwa mga pedekah. Natigitan agyang kaya kandiuma, naisad na yapaman na mapya na upama ko milayang ayaw tao sa ikong ginawa niyan na miyakap-piyapya. Upama ko paman na kataguang taon sa bubaya na miyakap-piyapya agyang kaya paman na kandima. Miyakap-piyapya agyang kaya kandima. Ang paman na malaatan tuwa din niya ni mapraragsiku mga ginawatan. Paman na kitaguang ka sa kakasang sa iyang kuntuwa kitin dengan ako sambayan. Ginap pa na iyang kaya sambayan na di tiram bisa iyang kuntuwa tao na sidin na paman na pulog sa iyang kuntuwa tao di tiram bisa ko sambayan yan sa pupunan niya na iyang kuntuwa sambayan yan. Ginap pa na paman na kanjuma baradi mati kitano na makasagag yung kutwa tao. Na umada kalatan to paman na kapakauna sa kala ibalas ang yung kutwa hindi maagu yung kutwa paman na hadis dirang bisa. Ano na katawan ni hadis na muna? Ayaw mga ustad. Ano na katawan ni hadis paman na kam bidaan ang yung kutwa paman na balas hindi dirang bisa ang yung kutwa hindi ma. Lalayo tanong niya ako kasi kung mga pagalitan mga tabli. Ina muna. Ito na yung bidaan niya. Kali. Ha? Tungkol pa. Bata kami asugan juga pagi magkamay pengerak. So Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mialo niya. At tingin ayakam bidaan usambayang ajama'a baradima agugyang kutwa sambayang matataram bisa na 25 at tibula bitan wa Muhammad adum panapaman na riwayat 27 agyang kutwa bidaan yan sa kalay balas naman tanto kung mala ibalas agyang kutwa kandima agina ni paman na malay po kuya tanong siya kung mga ginawatan. Apaman na di itanong udinggil, bukan nagyang kaiya paman na sambayang nasidin sa giyang kutwa mapya kapenggil bakatan ron. Yang kaya kandima na sumanga ulama na sukada kalangiran na tigiran na paliugat nagyang kutwa kandima. Paliugat nagyang kutwa kandima. Ayam mana na sutawa di pendiman at yariman susabay ng yan uwaid na baru usapan sagya ko tanan niya nakapakan diba. Ayun tay paman na unto lagi ako kumaw ng mga ulama. Paman lagi agi paman adu pa na puninawa paman na ditirimaan susambayan da makan diba sutawa di na bagito. Ayam mana lagi ko to ada makan diba na yariman susambayan yan. Ugaid na madu sa sagyang kutwa paman na kiyat tibubaan yan na danian paman na tindagan sa barajim agyang kutwa sambayang yan. Aya dalil
Agian kutu mga tawa tigira na so akan di mana wajib nagian kutu hadis. Ami anu Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam si umasanya na pulutulian. Atigen na udibu atigen na sumanga baik si mga walay ang sumanga bata. Napaman na tundu aku atigen sa Amir. Audi natigu Nabiya subu aku atigen sa paman na mga mamaap penimu sa itabu. Naman untuk penimu sa itabu natigu Nabi tanwa Muhammad nagian kutu akertimu ira na itabu na paman na pagui tenakan si paman na mga walay aso mga datun na di sembayang sa baraju maka tutu na kan sira natin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Udah mu agi ko to kapniya no kung paman na mga bubay ang uso mga bata na pingi tutu Nabi Muhammad agi ko to mga walay apaman na dudu agi ko to mga mama ambiya makala ibu kala. Biya makala ibu kal agi paman na apa paman na marani sira sa masjid. Namu paman na kenegira lagi yang kotua bang, nadi silan din makapsembayang sama sama. Ino man mga pagaria lalay yung nakatano agi yang kotua kapanganin bukan. Kagi paman nadi tanong na kikatawi paman api ang mga berasambayang tanong nadi tanong katawi wanto na paman nadi tanong kekompletuan sa mga sambayang tanong. Namu paman na bebedin adna paman na may alang pensagian kutu ka terima si mga sambayang tan lagi dagi kaya paman na kabara jema aku paman na supada paman na penggel began tahu sagian kutu adinya di kasempaya. Na important idna dan mga pagaria. Nah. Tigu mga ulama awaqarib baina khutaka fi masyika ila salat. Na kumakay ito ang kating mga ulama yang kutu kapla kadaka sa yang kutu kapsuga sa masjid. Naman ito. Paman nadi kung ditipid na yang kutu kalalakaw. Kenapa kumakalaan na yang kutu kalakan. Ay mana nagi kaya katipid na gila na pusar sa kumapia. Paman naman tipid na yang kutu kalalakaw. Sa yang kutu kan ino to. Pero itanong buwan to na paman nakapi ang yang kutu paman na dimbebay itu nagi ang kutu ataw agi ang kutu paman na kapula lang dia kata si paman na yang kaya pagarita no aben paman ayam mawatan kata ni beli ngaruh jang yang kutu anu ora itu beli na upama ko bani ni paman na pemakai itu agi ang kutu kapula ka dia si kapsunya sama masjid na paman na mana uto balas kalau itu anu amay tigo mga ulama ni tuktira hasanatu kapaman nagyang puto ko nakapakay tuwaw tao sa gyang puto akapalakadian na ano pagkada kalagyang puto mga hasanat mga pipiyaap kesukatian na upaman na imbilasyon ng Allah subhanahu wa ta'ala gipsa niya kasubuyang na yung panakusambuyang napapapi ang puto kalalakaw na mata na malaki ko na balas ang puto mukmin. Paman na, dia butuh kasumnya musabah sakit dan belasan Allah subhanahu wa ta'ala. Dia pada makasumnya. Dan dia pada mitin dengan dia butuh asambayang. Nama nanda belasan dia butuh amiyas sukatnya. Nah, tiga mga ulama. Amiyar ya tinggian sagia butuh hadith. Asungun sudah bitanwa Muhammad Nabi Teruyan. Idza tawadda ahadukum fa ahsana al-wudu. Thumma kharaja ila as-salat. Lam yukhriju illa as-salat lam yakhtu khutwatan illa rufi'at lahu biha darajah wa huttat anhu biha khati'ah. Kalau dia kaya paman hadis Nabi Muhammad. Atigena ira atigena miya gumedas suisar kanu. Nagyang kuntu akia pagabedasian na iimpidanian. Na paman na kesugat saya mansum di maga bedas asarmu. Ayah mana dia nak inwan dia nak dia kuntu kita sumber tapi sumber sira jamin keratia. Dia pasal. Kailangan na ahsana luduna kay pidikun sa giya kuntu asambaya. Pululoy ng mga ulama, ang iya kaya paman na kapagabedas sa kapiyukian na dikilay sa giya kuntu akalai. Kapaman na adi na mga tao apaman na apia pa na may ito amaw-maw sariya na yun napiya kapiya-piya giya kuntu kaya pagabagabedas yan kaya kompletuan. Anong paman apia ka niri na giya kuntu hiripunian na napaman na baniya dudun na paman apia ito na ini piangarat ya giya kuntu ay sa giya kuntu paman na di na pagabagabedas na
maka to kau na da mabas asikunian. O di na paman na kiuso-kuso niya lagi yung kaya bunta niya na maka to kau na da bisimiran pa isang yung kaya paman na nagta na tangilan niyan. Agi ko to paman na adi niya di kapag bedas. Adi lagi na ko lagi ang tangilan niya na paman na lagi du bubukul lang penang isang yung to paman na kaya kuha na niya tangilan niya. Lagi du paman na apiasa kata miya kaya lero tinadaki makapag-ubis siya. Kaya man na niya na siya po niya na tangilan niya. Nung binabiasa niya na tangilan niya. Nasa rin mo minigiraw niya. Dan yan no paman na pamakaw kita sa giyang kaya mga kuro-kuro at tangilan yan. Nagoya man na niya na giyang. Napagunan mo pa naman na giyang kaya paman na talikulo na tangilan. Uy, kenapa man na niya na baga kusay na baga ni sisuyo tangilan ka na ba miya pasad. Ay man na niya na pagaw kita na ka. Asa giyang kaya paman na giyang kaya mga kuro-kuro at tangilan. Ano ginawa na mapikro at tangilan. Buka sa kamiya paman na ginawa na giyang mga tangilan na mga street. Tapi apa na pamagawa na pagaw kita nun. Agi paman na giyang ko na paman na tangilan na patsagiyang kaya mga ulutan. Kailangan na maabedas. Kailangan na maabedas. Uy. Kau pamago di maabedas. Sa giyang ko to paganay. Giyang ko to first time paman na kaya sa puwang kau. Na udi paman na ilayan na kau na depan na paman na tatarutupi na pag ako kapuruman siya paman na mibasa ka sa giyang kuto at tangilang na giyang mga pagari ayaman na niyan na naapi ang giyang kuto kapag ubedas na kailangan na inimpidentan amya ka daga-daga ligido ako na paman na ilayin ka giyang kuto di mag-ubedas tanto din ako paman na maladi niya nung nagpitarutupan kapi ang giyang kuto kapag binya sa skinyan na paman na ginagawa na sana ini gilaw niya no saya na dan niya na paman na ini atag yung giri po na ginilaw niya no saya na dan niya no paman dan niya na pakasusulang pidagya kaya mga kamarian kailan na kubasa na tama sa giya kaya buko na gila ini atag ka sa giya kaya giri po na biya subot yan ada mabasa giya po to adidalo ino kailangan na paman na kekaptan lagi yung kutu atau lagi yung kutu askinya sa yung kutu kaptan. Jika hindi pa mo kanda. Okay. Kagi ay mana bidyara tanong saya na simba amala ang ay mana niya ipakasugatan. Pagdilabot tanong ko giya kaya ang may Islam natarutupan tanong isa ganun. Okay. Di tanong pagasarbo na giya kaya paman na sambo niya. Inshallah paman ay kung tanong sa giya kaya kapag bedas na mana niya na impiden tanong piya tanong giya kaya kapag bedas pemumugutan upia-pia dan upenang tanong. Kau tahu mana niya na pengilang tanong saya kita semua tanong besaan tanong lagi yang kaya mana niya na mga buntal tanong. Ipu sa yang kaya paman na pagituan na ulo sa yang kaya bedang na tama siya kung mga bagas. Wala sa mga sumpa iyan na besaan lagi yang uto sumpa. Okay. Ayaw mana niya na sumarabungi sumpa na kailangan na din yung penih paman na tunay kesurudi lagi yang uto sumpa iyan. Sumpa sudah sumpa iyan na sana makaisi sana miya besar. Okay. Jadi untuk mga titip ini sumpah na makaisa. Di ka puso sa marabuti sumpah mo mendadan di ka siya di kita giro. Ina pa naman ito ito ka makaisa gitu. Nah, papalanjung na so lima namun saan ay po natin mga ulama saya ipo saya. Saya kaya yang mana niya na mga tunay ni puro akamar na tama sa giya kaya siko. Ay gila pa man na so taw lagi yung kiyaw na niya no nadigilag sa giya kasi ko niyan. Dahil mapya lagi ko to kami no kasay na iniraw mo siya na ya pa ka sa gito ko nang giya kaya siko ka na hindi ka pagpudas. Napa pa man nakakirati ang kuminero kasi kailangan na may abedason piya hindi makakaso-kaso hindi makakaso-kaso ipo saya natama saya kagi paman na madakali gida ko na sa mga ulama at mga tawa kagi si ko pagani na biya giro niyan na dinyo na prax di giyo to pagana ya kapag ubda sa ino namba na kayo nasunna to ugay na giyo to paman na biya umagiyo to kapag unabi nga si ko ayaman na niyan na lima ka na ipo saya natama saya na kailangan na una ba na giyo to adiga jika paka pagubdas. Lagi dia naman buwag yan ko ito paman na mapasado ito na sa ulo na pagubdas na naman buhay. Pagubdas lagi yan ko ito ulo na yung mapiat yung mga ulama kakasapwa siya ko ulo na kukasay na makakuha kasay na gilaw ko saya na namigilaw ko saya na pagkakaswin na kapaman. Okay, lagi paman na lagi duka na kekedidag yung ko ito buka na sumiyatang paro na ketambang sa puro na kubasap pa lagi yung ito inigilaw ko saya na mapasado ito lagi nga man na takilangan na sepuno lagi yung ito at tangilan. Lagi ko ito ba paman lagi nga kasapo sa tangilan na kailangan na mabasalangon.
nana mabasa do lagi nga mana ainga na pagabudas na nati ko mga ulama igira tingin na miya gubudas so isarakano fa ahsana ludu na pipi ani nagyang gusto akia pagabudas yan orian yan na luminous kanyan sa giyang gusto walay niyan na sumiyong sa masjid agyang gusto akia niyan na ayaw buat tu mga ulama as-sabab akia pakalinian sa giyang gusto walay niyan nalis salah apaman illa as-salah sambayang bu kenapa ya di liunia na berpumadian kenapa ya ni ayah sabab pakai pakaliunia na paman na susah puesto o di na paman na pendegang o di na penggelebek o di na anton asa na panggile ini sa giyang kunto adar pa di ayah bu sabab apaman na kaya pakaliunia sa giyang kunto walay niyan na giyang kunto sambayang lam yakhtu khutwatan nanti mga ulama asalin sa kila kada gyang kuto mga ainian asagyang kuto kapsungian sa masjid na inunta na mipuro agyang kuto darajat agyang kuto manusia wa hubtat adu biha qatia nang upaman na uman yang manmilakan agyang kuto pamanan diwa nga ainian na saka pauto paman na kalabatan uli na mapenas agyang kuto mga galabak yan ang mga rarat lagi na ni paman na tunay ini na kala ibalas agia kaya paman na kasuko sa masjid nagugiyang ko to ayaman yan na giyang ko to di ka pamakay to asagiyang ko to kalakan ka uman nakailang ka giyang ko to paman na kawan na inga nami puro agyang ko to darajat kasni ko Allah subhanahu wa ta'ala na giyang ko to man nasabadain ka na paman na mapanasukman paman na dusa agyang kutwa tao sa agyang kutwa paman na kiyasunian sa masjid. Anong pa na hadith? Duda tanu agyang kutwa kapag bedas agyang kutwa tao amiyang bedas na uri agyang kutwa kaya pag bedas siya. Nakatawan niyo anto na iputi ani kaya amiyang kapasan tamang bedas na una. Kaya amiyang kapasan tamang bedasan anto na iputi asyhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin. Mores ni wala mga pagari. Mores ni wala niya kalbul pudi mores. Agyang ana na dua uriya nagyang konto paman na abdas. Agyang konto asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin. Ya Allah baru yang ucapan sa giyan ko tayo manat tawwabin. Aman na ditubat sirka di mamang ni sarela sirka na ubalo yang ucapan na mutatahhirin sa giyan ko to mga uri panagaama pasagi kasuti. Di ko nabitan wa Muhammad abasta abati ana nanutaw sa giyan ko ta uri na giyan ko ta iya pagapagubadasyan nalika anun dunagiyang ko to walwa pinto o surga. Allah. Ay man niya na yabu ang makarnon na suka patay mga pagarian. Ay man na nagyang kuntua walwa pinto surga na upamang kapan tagi apaman na sutaw na miyawakat ang makapagbedas na paman na api anong dudun sa giyang kuntua mga pinto surga. Sumil doon nagyang kuntua kagili kanun Allah subhanahu wa ta'ala. Ay man niya na pumimili sa ikong mga baburayan sa ikong paman na padapaman na mga pinto surga apaman na mialo ya paman na walwa pinto surga na pumimiliin wandun sulda giyang puto ataw. So wayaman na niya ng mga pamintuan o surga wallahu subhanahu wa ta'ala. Isa pa na paman na mialo sa hadith ayang ko to akadaro nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ating niya na panutuluniw sa mapia nagoyaman na niya na panutulan niyo sa ikong mga tao agyang kunto akapiyaw surga agi na suwati mga tigo nabitan wa Muhammad sa mga tao apaman na din sila ng gilem sa agyang kunto akapsungiran sa masjid. Mana nagyang na sa mga tao apaman apiya pa na malibot ng agyang kunto adara pa isungian sa masjid sa ikong mga sampay nga maghrib o di na sa ikong aisa at akasing waktu subuh na paman na ketemu yan dinagyan ko ito kapakasungyan sa masjid
natiu Nabi Tanwa Muhammad apaman na panutulin niyo agyang panutulan niyo sa agyang konto mga tao ama berbaya sembayang sa masjid agyang konto apaman na balas sa mala agin na sa surga wa Allah subhanahu wa ta'ala mga pagarian yang kaya kasembayang nada abasir da abarakat tanong pagkaalam api antun apaman na gelebek udina antun kubisian rakatano na mas kuna tanong nagyang konto apaman na itanong di kapakasembayang kang isu sambayang nagina ni pula uswag ang tanong istima. Di ko mga ulama si itanong po man sa gyang konto apaman nakasum sa masjid. Ginasum sa masjid, ato na yung batian, ako na. Ay man niya na, kung sa walay, na inusay tanong nagyang konto mga danabiatan, sa gyang konto kapakasum ka sa masjid. Yan ko baka sa masjid, ato na yung batian, ako na. Ano di pumugla, ha? Ano man na tumitsin? Allahumma aftahli abwaba rahmatik. Masya Allah. Lagi na paliw, tato na yung batian. Allahumma inni as'aluka min fadlik. Nah, tigo mga ulama. Tigo mga ulama, ila sutaw, namiyakaw nga sa masjid. Na amay ka sunod na ayaw ko na isunod yan nagyang po ito akawanan na niya. Naman nagyang po ito bilang ito. Apigay ko ito kasunod sa masjid. Na Peter waga may Islam at tingin na sunod na sa masjid. Na unaan nakasunod nagyang po ito akawanan ka. Teruang ka tingin nagyang kaya doa. Ayaw ko ito bismillah. Akaman na bismillah. Kalau ko kang ipaman na so bismillah na kapagaya. Naktirun tanwa ng sa iko umani agang paganaya kapag pinabagatan mo sa iko kalimah. Sulod ka sa walay na bismillah, doon ka na bismillah, magutulog ka sa iko ayaman na niyan na niyan po ito paman na igana ka na bismillah, kapaman ang tanong, di na sa iyo setan. Ina paman na sutaw, na din na bismillah na, kuni na paman na matutuyo yan na niyan po ito setan, sa papaman na apihan din sumiyong sumiyong sa walay, sumiyong sa kwarto, kumiyan, nagyan mo ito paman na, matutuyo yan din lang, inapanaya nagyan mo ito setan. Ginasumiyong dati yung mga ulama sutaw sa masjid, natulong niya nagyan mo ito, bismillah. A'udhu billahi al-azim, wa biwajhihi al-karim, wa sultanihi al-karim minas syaitanir rajim, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma ghafir li dhunubi, waftah li abwaab rahmatik. Dia kaya dua lagi kaya kamu sendiri ayat tanmu bila nak dia kaya Allahumma ftah li abwaab rahmatik. So ayat madanian na dia baru muskina importante na bila nak tanong ina obama kumplit watan obama kukuha kanu sa malabalas kamu to pamalas na murais niway. Biya kalbon kumira wa bismillah. A'udzu billahi al-'azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-karim minasy syaithanir rajim. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma ghfir li dhunubi waftah li abwaab rahmatik. Nah, ingin naman ito sundan niya po ito ataw. Ingin naman na paliwat yung mga ulama. Niya kapasat sumbo yang amali sa masjid, na ayaw mo na ipaliyon niya nagyang kaya, diwa nga kakinian, na lagi dia naman po apaman na, murtian niya nagyang po ito doa, sa nagyang po ito paganay doa, inisul niya sa masjid, nagyang po ito kapusanian, na ayaw mo na paman na, isumbiton nagyang po ito waftah li abwaba, abwaba rahmatik na isumbi ikaw nagyang po ito waftah li abwaba fadlik. Ang iyong mga tingin, medya Allahumma ini as'aluka min fadlika, na fadlik dito ito. Isa-isang ito ang anak, ang ipaman na puno nito kasi ito Allah subhanahu wa ta'ala, diyan po ito, diyan po ito, diyan po yan, kunin na diyan po ito, rizkin yan. Ito mga ulama, ino to, ay ginasunod ka, na puno nito ka, na abwa barahmatik, apaman na pamintuan na limu, Allah subhanahu wa ta'ala, namun kita pilih kan ayat pemenin kan lagi yang kau fadlik yang kau paman na rizki Allah subhanahu wa ta'ala. Nakangit yung mga ulama sumasgid na mahallur rahmah, sumasgid na sana matatamu kuni nadar paanan uno nabi pambanwagi ang kau balik itu Allah subhanahu wa ta'ala. Ayaman niya na benar ko paman na sumaga masjid
na nakilay tano paman na yung kutwa normal adarpa ugain na ayamin pagpanoon na yung kutwa limu Allah subhanahu wa ta'ala na yung kutwa na paman na liwa masjid aging kaya paman na liwa tingtano natin mo mga ulama mahal no rizq sana matatago aging kutwa paman na rizki Allah subhanahu wa ta'ala ito mga ipaman na yung kutwa kapiliwa na nakuna ni nakasih Allah bigyan kanian dan rizki yang kanian sebagai gulalan sebagai foto kanian kau Allahumma aftahli abwaaba fadlik wa inna Allahumma inni as'aluka min fadlika. Nah, tiga mga ulama ay gila ko na miya kasul sutaw sa masjid. Ya kasul sa masjid itu, ay mana niya na miya kasul siya. Tiga mga ulama alis kaniya na paguntod taman sa lima kasumbuyan sa karakata sunnah agiti betuan sa tahiyatul masjid. Ya kaya paman na tahiyatul masjid niya miya dengan dia ko to kapung sa ilo mga ulama tadi. Na iya ko to mga pagariya akailangan dinagyan kaya kasumbuyan sa karakata sunnah. Miya kasumbuyan sa masjid na umakautod. Semuanya kadar satu rakaat sunnah. So Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nam yakai lima khutbah, lima khutbah. Masa apa manna alungan di mata lima khutbah Nabi Muhammad nam yakai sunnah yang khutbah apa manna isa mga sahabanian nam yuntun. Lagi ko ta yang untuk dia dan tiga hari bulan natin dekat subuh yang kasanu rakaat sunnah. Kala ikipantang na bukala ibadah sa dia kaya tahiyatul masjid. Ini yang taruh sama agina matalu mga pagalian. Apa man na ayaw bersama piyan andun ni kapakaw mga sa masjid na ubang kautod kakailangan lagi ang kutwa kapaka sumbayang ka sa luar atasun. Ayat al-lisan mga pagalian lagi ang kutwa katulong nabitan wa Muhammad idha dakala ahadukumul masjidah fala yajlis hatta yusalli raka'atain. Kira arti Nabi abi akasul susarkano sa masjid api antaw no makasulod sa masjid ay pamana tigo mga ulama di matatan kami pamana api antaw ay makasulod sa masjid pala yajlis na uba tigo Nabi Muhammad untuk taman sa lima kasumboyan sa dua karangan asul. Nah, isana na paman na panduan na musuhan wa matano Islam. Apabila lagi kutwa dua karakata sunnah menjual sa tahiyatul masjid sebagai kutwa paman na kapakasultan. Ila yung tanong mga pagarian. Ila yung tanong si kumangagi na watan. Agi kaya paman na simbas iku Allah subhanahu wa ta'ala. Si tanong pa sa kutwa kasumuk sa masjid. Ino bumampi agi kutwa paman na kakita-kita kasumuk sa masjid. Sagian ko ito paman na di ka penayaw sagian ko ito akintin dengan ako sampai kaki sama nito mga pagariya na upang ako biya ko ito ataw na miya kabalaga makomas sa masjid miya kasumuyang sa dura kata sunnah na kapagaya numanayaw sa kaniyang sa kamat na ando na isu niya di ko mga ulama agian ko ito kaya pasan yang sembahyang sa dua kata sunnah na mamuntun sa kanya. Yuto penati mga ulama amuntun agian ko ito ataw. Ako na yung sasambayang na mamaluyan ti mga ulama agian ko ito di kapanayaw utaw sa paman na sambayan na mustagilan bidikrillah wa tilawatil Quran nasinyang kono to kamusara agian kuto ini ni kapnayaw sagian kuto mga tanong si kuota anta aka sagian kuto kabatiasa ko. Ay man nang mapi mataw kabatiasa Quran. Nakakataya anda mga kumanta ko saya na napaman na kabatiasa sa Quran. Giti kapi agian kuto kasambut sumo sa masjid kanya oras kapan sagian kuto kabatiasa Quran. O ba kumanta kabatiasa Quran? Na nakataka sa Quran, napuntiya ka sa Quran. Uni, na umay ito suras na napaman na bagan tuduntan bisu Allah subhanahu wa ta'ala, apaman na pangiraw ka subhanallah, pangiraw ka alhamdulillah, Allahu Akbar, la ilaha illallah, uni na anto na asa napaman na mga tanong
mesti Allah subhanahu wa ta'ala. Dia kata subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Aisyah na mga pagarian amapi atan mesti Allah. Lama ni agi kaya subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Ayat kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam artinya dua akader. Maka tidak kami paman antu dia kargenia. Umira wa subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Maka kudila oga itu nama panan itimbangan saaluman amori lagu kebaya-bayanan Allah subhanahu wa ta'ala. Ayam mana dia na lagi dekau bimbing tu betul suara si kuaya mana dia na dia ko tu apa mana kebayaan dia. Lagi pamanna habibatan inda rahman dia ko tu subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Nakat terana kebaya-bayanan Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, di mga ulama yang kutua pendayaw sa waktu sampai ya na penang bila ini ada yang kutua al-abad yang kutua kita dua kan kita odina pamanna kasasabilaw sa masjid why ay lagi dia na tingong mga ulama na katasbikil asabi'i wa ghairihi yang kutua pamanna jika pakai susulda saya kutua kemerian agila anda di menayawana dengan dipakang juga lepunan limanian tapi yang itu arti mga ulama na penang gila itu kagi paman nabi anu ko na ini saparanan agyang kana na paman na kapakang juga lepuan si kulima gira man si mga kamar gira man to asutaw na penayaw sa sambayan ida penayaw ka sa sambayan paman na gira mo penayaw ka sa sambayan ilagi dino paman nasubir ka sa masjid si kuwa ketua lu ni na waktu asar ni na pian to na waktu paman na penayaw ka sa sambayan na umang dipakang juga lepuan agyang ketua lima ka umang dipakang susulang pida lima ka kami mi'alui sunnah bitan Muhammad Nabi At-Taruyan idza kana ahadukum fil masjid fala yusabbikanna fa inna tasbika minas syaitan. Igirati Nabi bitan Muhammad Rasul kanuna matataku sa masjid. Apnayaw sa sambayan penayaw sa sambayan daw ba dia natin Nabi bitan Muhammad ipakasusulam bid'ah. Pakang juga lepuh mga kemerian kagi dia kutu lagi kutu agak kena pulo tu si syaitan. Nama tu pulo tu si syaitan. Sama tu nasi tu sagi kutu akap penayaw akap liga penayaw atau sagi kutu sambayan. Amma man kana fil masjid li ghairi intidar salat. So pemana ti mga ulama agi kutu atawa matatamu sa masjid kena bagi penayaw sa sambayan atau kena bagi penayaw sa sambayan fala yumna'u min tasbiqil asabi' na kena mo isa safar agian foto dia digampakan juga lepuan sagian foto kamariya simu tu sagian foto kamana di menayaw sa sambayan Fakad thabata anna nabi kagi paman nabi panutula sunnah bitan wa Muhammad sabbaka asabi'ahu na piyakan juga lepuan agian foto mga kamarian kemaras kemara limanian sisa masjid sagian foto paman na ba'da ma sallama min as-salah uriyan agian foto agian akan sedang kuna bitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sama nutu mga pagariya na ayaw ko paman na isa sapar dendan wa yaw ayaw ko isa saparon o ba di pakasusulang pida o di na pakanggugan po agian foto paman na mga kamaralima na ingin naman ito adik-adik menayaw sa sambayan ugay na may kakanabang adik menayaw sa sambayan na kanaba ko ito isasapar agyang kontuwa lagi ito agan. Tigong mga ulama ingira sutaw na di menayaw sa sambayan la takud fi ahadithi dunya na ubadiyan di panutula na ubadiyan pandisuldi agyang kontuwa mga bitirasi ako kabiludiyan eman na ingira sisinta sa ayaman na niyan na masjid alin dalam di menayaw sa sambayan na bawal di mapiagyan ko tuwa kang bibitirai makapantang si ibu ayaw pinagyan ko tuwa kang digan yaudah nagyan ko tuwa kaman na kaya saya tanurun adik ko pa kayo bagyan ko tuwa mga panunod na naman sila sinipo sa isa masjid ay lagi din pa man na sipawi na bigyan na kasapiran at yan mo may kataya so yaman na niya na di mag-ibuagan na napamanapusa ang arakan nagyan ko tuwa sinap ko na ka bigyan na kami sa pirak na yaman na niyan na
Abi pusaikan kasul dia masjid. Abi kepakai haram agi usul paman na kapul sai sa masjid. Haram si ko mga padu kada paman na antano samta mga padu pun kada kala sira katano na haram kubatan di pusai sa masjid. Haram kubatan saya di pusai sa masjid. Nah, tigo mga ulama ala tarud fi ahadith dunya. Ubali wating mga ulama di pamang-istorya yang kotoa mga galabag ko kadung dia. Nah, ino to ang imiyang panutul apaman na hadith a'anna dhalika ya'kulul hasanatu kama ta'kulun narul hatab kagiyang kotoa itaro di kapamang-istorya kadung dia makapantag ko kadung dia na kenian agyang kotoa mga pipi amal tanu salagi na agyang kotoa kap kena agyang kotoa ako sa agyang kotoa mamaraitan Allahu Akbar sama nuntu na pinagawan tanu bisa agyang kotoa pamanani tanu di kapanang tuyang kamay ka di nakatanu mad agyang ka iya kam bibitirai apaman na kadung dia iya tinu na agyang kotoa pamanani tanu di perumasayan ang mga hasanang tanu na apaman na kedebuto kagi ketutu bagi ang koto akapang magistorya sa masjid. Na mga pagariyak, dia kaya lagi dia na paman na ketu kamantan bagi ang koto mapia na napagana dintan. Do abay ni karat pagana dintan agi ang koto paman na ibsepar uang gamatan Islam. Ino kata nupan ini sapar uang gamatan Islam agi itu mapia siya. Indonesia pada paman Nabi dan sabitikan lagi itu mapia syarakat. Na ayat dan lebih ayat dan mapia lagi untuk kampung kata. Ayat mana nak kena batan di bicara ikuan dia wina kena bahasa masjid. Agi paman na paman na liwa masjid. Aku pakai paman na di telurung di bicara. Na ya kap keribat usaban na paman api agi untuk bicara ukan dia na siram pada ibsud sa masjid. Lagi itu mampu paman na kap keda nang kap keda ini kap ketutung agian koto paman na mga balas mga pipia amia pasadir. Kalau dia mga pagaria agi paman na duga wantan magaman na yang koto paman na datan no karlas ko paman na mga dilatano agi paman na may istorya tano sa sulya masjid ayaw mampu biaswa na biya dengan agian koto mga aman mga pipede pa rin siya mga pagkakit. Diyan dalaga. Adi kaya lagi tayo bitiara. Yang panutul sa hadith amata ang kuda tiwala mitarwa Muhammad agiyang koto ore pansuta nama tertabus kania na kusambayang mada mayan katirus salam. Amay kaya betadag yang kutwa tao na di manayaw sa sambayang. Paman ada ka pansambayang, kagiyang po akan nanayaw ang ako sambayang, na lagi na ka po sambayang. Ayaw po ang kabalas na balas ang iyang kutwa di manambayang. Eno man mala ikibanta kagiyang kutwa so tao na di niya di manayaw ang iyang kutwa wakto aaysas yung wakto maghrib. Paman lagi ang kutwa tao na misumbayang sa maghrib. Lagi ang kutwa paman na kaya pakasumbayang yan sa maghrib. Nanyayaw niya lagi ang kutwa sa sumbayang Aisha. Kagi paman lagi ang kutwa kanan na yawan yan. Na lagi na po kuling manambayang lagi ang kutwa. Yun tikala yan ibalas. Asal naman ko paman na di pusar sa giyang kutwa. Kami bitirai pusar niya sa giyang kutwa mga talong-talong sa ikuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yuti pagana ya kalbi na yung buto ka panayaw sa sambayang. O lumayaw ka sa sambayang, 5 minutos sa inanayaw ko, 10 minutos, na lagi na kang 5 na bayang. Ikaduwa balas yan at yung mga ulama, na wal malaikatu tastaghfir lahu na sumun sa mga malaikatu Allah subhanahu wa ta'ala na di kayo rin pamangani sa rilas ko Allah subhanahu wa ta'ala. Yan po ang kakakaunto daga sa masjid. Yan po ang kakakaunto daga sa masjid, nasumun sa mga malaikat Allah apaman na ayam mata o kada kalian na Allah subhanahu wa ta'ala na di gayran ni pamangani sarila
Aku ngiraw sila na, ya Allah, rinay kasi fulan, ya Allah, rinay kasi fulan, kami paman na si fulan na pumakabit sa masjid, agitis kaniyan di manayaw sa sambayan. Natin mga ulama, agi ang kaya mga nabalas, mga pagarya, dalita ng unaya pagilangan. Hada tawabu wa tadilahu bil'abati wal istigar bil'ili wal qal, ay isang bitalo, agi ang kuto paman na kapamang istorya, kapamang tutulan sa sunda masjid, natin mga ulama, na diya na lumapia. Ay mananayan na pilintan ng nagyang kuto mga nabalas, sa nagyang kuto kapanayaw, sa nagyang kuto sambayan. Tigo mga ulama, idha uqimat is-salah ila qiyamatan. Na ano tanutin? Namun. Ano tanutin? Sagiya ko ta paman na kiya kamatir. Ari atau kini kapro. Ano tanutin? Gida pa kana qiyamatan. Ya ko ta paman ya kay giraw bila Allahu akbar na tinugdanon na antara adna paman na masa tinugdan. Ano tanutin? Ha? Ako, kada kamatisa. Oh, ginam yan ang so kada kamatisa. Ana. Tigong mga ulama ay ila akiyamatan ubilan. Faqum ilayya inda qawli al-muadhdhin kada qamatis salah. Naya mutakatin kutano na iginaman ko paman na miyatro ubilan agyan ko to kada qamatis salah to kada qamatis salah. Ino to? Kami sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana yaf'alu dhalik nagyutu ni Kaptin berkunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam aigila amia betul yang kutu bila lagi yang kutu kada qamatis salatu kada qamatis salat. Wa in kunta 'inda bani iqamati fala bas. Umaydat mga ulama na amia kana tuminin dega sa yang kutu akakemat kuno kumamatu imam na denda baru muskilah. Apa man ada baru muskilah sa yang kutu pamana tuminin dega dengan sumamu. Di mga ulama Aini naman utuwa sa mga ma'mum na piliran sa imam. Kau tu aman na, ila sa mga ma'mum na may lairan sa imam sa giyang utuwa paman na kapkumatirun. Faida ka na la yaramu halal iqama na may kagiyang utuwa masjid, kagiyang na mga masjid, apaman na sa imam na tetapo. Ano mga masjid na sa imam na tetapo, kanaba apaman na gumagumo si mga ma'mum. Agi kaya paman na mga pedaderpa, lagi kaya paman na mga masjid sa Saudi udina so mga pedaderpa amatatabusan na ano na warang mga sumisibero. Na ano ni paman na kaumawa ka to, na paman nakatawa naman bila lang yung maswa ka to, na kumat na saka mo to paman na maniluswima. Saka mo to maniluswima. Sama no to na paman na sumanga imam na tantuiran ako paman na berbagan sa arga abang lagi na mayran. Wai tantuiran ako bugan arga lagi na kenapa paman na kenapa marata su kasenderu bagi paman na inaloy tanong ko ya kenapa marata su kasenderu na ame kakasende makasunda na napaman na di untuk kepakai bagi paman imam makapan derpak ayaw mananiya na imam maka sakay pulutan ako sambuya sakay manumaluya paman na ustad alim si udarpa jadi kung pakai ko paman na dia butuh imam na biya kami adi ini subur agi ang butuh adi dia digampakan sebelah kuat. Lagi itu ba? Tigo mga ulama igira su imam na pilay na kung pakai na yaman niya na tumindig sutaw. Ugaid na may gabi ang butuh imam na ayaw mo kapilimian na igira kiyamatan fal afdal an la yaquma hatta yara na yakum na makalalabi na yan na kaltindig ka na may lengka ang butuh imam makalumi yung sa giyang butuh adarpayan na napapan na tumindig sa giyang butuh adarpayan ang pagimaman niya. Yuto aturan. Perumahan tanong para katalugan tanong ayaw mo nakatin ng tanong na ingin amyan ng tanong so bilang guminirawa kadakamat isala to kadakamat isala dahil kadatatin ng mga ulama ingin paman na yang kutuwa kaya pagpumamat imam na tuminin nila yang utamang dan na problema ro ingin natin ng mga ulama aso imam na paman na pilay ka napapakay na paman na munod takaw sa iyang kutuwa katin ng yan ingin na paman na lingga kilay isu imam
Karena darpayan nayan nakatindaga na may kamay na yung kapaman na malingo sa giyang punto apaman na kapsum. Kaya tanong na totoo. Kami akan bulubulo tanong na. Tigo mga ulama, as Muslim na pananabaran niya na giyang punto kapakasopyan sa paganayasa. Naman ito, ayaw ko na pananabaran tanong na giyang punto paganayasa. Kenapa yang pada nabenaran tanong lagi yang untuk ikan dua? Gila ko na tabiat kan mga pagariya kan kami pamana di tanong mo di dawai. Lagi na ko na di tanong di tutulugan na una ino to. Si tanong ini sagia mo to atali pudan. Lagi layu lalayu na kan punya masa sima sagia kaya paman na mahalatan. Apa man na ira na duka tao sakataw paman na demi tarutup sagia mo to paganaya sa na paman na di tanong di tutulugan. Asal ni paman na marani ron kapinigil ka pati taro to pani itu di ko mga ulama benar-benar tanong ko nagyang konto apa ganda yasa ayat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam law ya'lamu an-nas ma fi an-nida was-safi al-awwal thumma lam yajidu illa an yastahimu alaihi lastahamu ayamane ini yatim Nabi ayamane ini yang ayat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na obu katawi yung mga tao wanto na mapapadalang sa giyang kuntua di kapagbangubilan yung kuntua paman na rin di kapagbang yung kuntua balas apaman na kekuas ang yung kuntua di kapagbang ang yung kuntua bilan di kapananawag ang yung kuntua wakato nang yung kuntua paman na balas ang yung kuntua pangalabon nang yung kuntua paganayasa obu katawi ni wati unabitan wa Muhammad na ayaw wati unabi ang paman na ogit akapagasuki kapaka umaniyo sa masjid lastahamu na paman na dumudakan na mamakadudakan natin unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam paman o bukatawan tan wagi mo to akala iya ni balas dan paman na kalbiya na diyan mo to paganayasa dai puni man to nobata to tutuluda o puni man to na may nga paman adna dekatan to pisi ko paganayasa na ganda pa digan na yung manani na kunanan kagi paman na atin paman na malay niya balas na paman na itinu ka pa ng puniga magkailangan pa sa kailabi yung magkailangan lagi mo to ba paman na bagantano sa kipanta gabi kaya paganayasa apaman na malay ini tanwa kalbihan yan na lagi mo to ba promasayan tanway na di ko mga ulama o rin nakatulong na bitadwa Muhammad ayaw mo to atingan na khairu sufufi rijali awaluha ayaw mo na makalalabiyah sa mga dato nagyang mo to paganayasa ayaw makalalabiyah sa mga dato sa katagawa mga dato abtin din sa sambayan na ayaw makalalabiyah sa nagyang mo to paganayasa nabubuhay yaman niya nagyang mo to ikadua sa nabubuhay mo to ikatalawa sa dati kung mga ulama awahris ala al-qurbi minal imam na abiyagyan mo to paman na paganayasa na paman na benar-benaran tanogonis itanong makaralanis iku imam. Sama nila hiya kaya pula rin tanong mga hadith na pagaling din na paman na makambubunan na wagyan ko to ayaw na itanong di pamakutan nagyang ko to akapakarami tanong si iku imam. Waharis ala qurbil imam. Ayaw na benar-benaran tanong na makarami tanong si iku mga imam. Biatur Nabi Tanwa Muhammad liyalini minkum ulul ahlami wan nuha ayat Nabi Tanwa Muhammad pengarang irakan kami paman ayat imam si umasau Nabi Tanwa Muhammad dan sunnah Nabi Tanwa Muhammad dan tiga ayat tiga na pengarang irakan lagu ayat Nabi yang pembubairakan si irakan amang sahabat nagyang pupunta ulul ahlami wan nuha yang pupunta paman na malar kami pangkatan dan malar kami suatu Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah mga pagari benar-benaran tan. Kenapa ayah ditanong di pangkutan berada lagi untuk pamanta sa Korea? Kaya benar-benaran tan lagi untuk paganay asa. Nah, gina natin mga ulama sumakapantaron si mga dato. O gain na sukman sa mga bai na ayaw ko naman buang makalalabiya sa apiran lagi ang pupunto pamanta muling pusan asa ako. Di naman tatalo sa Korea asa. Wa khayru sufufin
nisa'i akhiruha. Ayat itu Nabi paman nama piasa mga baik lagi yang kutua mata tagusa orian naskan mga baik dan paman nama pian lagi yang kada nakatataguan rakanu asirkan si kanu mata tagusa orian. Di anna dzalika ba'du lahu an ru'yatir rijal lagi tuati mga ulama paman na dikira nakapilaya o mga dato. Lagi paman na sa mga baik nakatawan tanwa ayah paganay amin di fitnah si mga Bani Israel nagupaman na ayah fitnah sagyang kayang umat Nabi na mga bayi basta di ka mahram na di ka pa kayo mga pingilay basta di si karumang basta di si inak basta di si wata kabay apaman na mahram ka ng mga pingilaya agyang kayang mga bayi na fitnah rakatanwa mga datu malay niya ka paman na diran rakatan di maprarat si pagagama nagus mo mga pedapaman na mga galapagatan dia kaya mga bayi nasira ni fitnah mga datu. Inna awwala fitnah Bani Israel kanat fi nisa fattaqud dunya wattaqun nisa. Tigun Nabi ayat paganaya fitnah miad ng mga Bani Israel na mga bayi. Mga bayi na tigun Nabi fattaqud dunya hay mga umatakan nang kalakan yung suludnya ng panagginay yung mga bayi. Ay mga bayi daya balatian kamal apit na kaya. Pada pendapat mga ulama sa mga dalil saya malanian na benar-benaran tanwa yang kutu pagadaya saat nagyang kutu katu Nabi tanwa Muhammad sawu sufufakum ayaman nagyang kaya sawu sufufakum fa inna taswiyata sufufi min tamami salat natibu Nabi paman napakatituan yung susapi sawu pada lagi dah wanda pagkainin pergi sesuai artinya ada yang juga melakukan belum lagi dan katawan ibenti anak saya untuk apakan suku kamu dan hilang kita ayat mana ini abad yang udah ada sawu mana tu sawu suku kamu nama sawu mana dia tahu sawu sufufakum fa inna taswiyatas sufufi min tamami salam. Ya kan bulu sawu sufufakum fa inna taswiyatas sufufi min tamami salam. Ayat mana ini? Nanti belum dia apa? Tituan Yusuf saafiu. Ayat mana susapun mga makmum kamata na dia koto akapaka titua sagiang koto saap na pendutu sagiang koto akapna kompleto isiko sampeyan anta aka sagiang koto akapna taruto isiko sampeyan sama noto na aya itu untuk talu ubala su sampeyan lagi koto mga saaptan ino man kailangan na paman nagiang koto saaptan na makatititu dalu paman na maaris talu sagiang koto mga saaptan. Ikadua hadis Nabi mutaqatir Nabi tanwa Muhammad la tusawunna sufufakum aw la yukhalifanna Allah baina wujuhikum. Digu Nabi asigu-sigulan agi mutu paman na kapakatituan ni mga sapio. Uli na pakatituan ni dati Nabi sumanga sapio ko sambayang. Anta ataba paman na makam bida-bida sumanga buntan yung sa anong anaw. Lagi paman na kino ada ito mga ulama apaman na wajib agi mutu paman na kaso. Paman na paliwat na paman na lima kasut pipi agyang kuntua mga tao sagyang kuntua kitin nila sagyang kuntua sambayang kami pagitay ni agyang kaya timu Nabi la yuqalifanna Allah baina wujuhikum uban ninyo kabay at timu Nabi apaman na makaw makan sa anong nga namori napakam bidang Allah subhanahu wa ta'ala sumanga punta lagi kino paman na kino ada ng mga ulama apaliwat na agyang kuntua kasal sama nuto mga pagariyak na nabagantan waya sa paman na arga agi ang kaya kasya. Saka paman na di piya agi paman na tumo na kapan na alawan sa kapadekat na tunay ini wasiat na kasagi naman kagi ang kaya kanto na bitan wa Muhammad apaman na adna masa apaman na gyud kuntu mga tawa diran na piya susapiran na napaman na makapida-bida silang sabutan sa aluman amo. Ayaw mo nakasaan kapara paman nakaliwan na gasira katano na ta'diluha bimuhadatil manakib wal aqab. Anto na si kapakatito asin usap. Paganero natin mga ulama
napaka lagi-lagi din lagi ang kaya mga barukan. Yang kaya mga barukan na daya man niya napaka-lagi-lagi din po. Wal ako nasimamu sa mga aitan na aya paka pendendengan lagi yang kaya mga palu. Yang kaya mga palu ni lagi yang kaya mga buku. Dito man niya na ini ketaka sagiang foto apa dari ka muslim, sagiang foto apa man kuna ini dikasa. Yang mako magi kaya mga guluakan na nabugan tano sila sa oras, may ito po ay nabon kata kaya guluakan na si Sheikh Abdul Ghani, ang yang kaya pagariakan na pamana si Sheikh Ulumuddin Kulas na nabugan tano sila nung sa ayaman niya na oras. Tipo mga ulama, may ito po ay artinya nadi ko nagpapakai agen foto ko adnab ke kelambe adikap sepa sagi foto apa man nasa ayaman nanya alaman sa tingkano ya foto apa man na mga lebu apa man na ketemu sagi foto apa man na mga sakal kay nakanda bakal dedekat lagi foto apa man na mga agen foto apa man na sembayang sagi foto apa man na kitin dengan sagi foto sambayang mga pagariya balasantan Allah subhanahu wa taala sama dengan mapia pengenita rusuku Allah aja kaya kiyaw saya tanu sagia kaya mga dadapiatan ulaw na mapia sagia kaya kasur sa masjid na napaman na siya punta no pia sa baguran ng napakan dito ang iyong tuwaman na usala makaliningtan at ang kaya mga pagariya na napaman na miya kong dari pangularan mo ha? Ibu ko bagay ko lang dito kailan naman ito na nakata yung pala na meron kami kaya kapag may telefon. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Datang lagi dong. Menarik tadi rata ulang indo. Dari mana kaya ada? Kuda kada umum.